naman sa mga balita sa SAYRI 47. Abogado bipadalag petisyon ngadto sa Korte Suprema nga nag-question sa pag-uswag sa barangay og SK elections. Oktubre 31 gideklarar nga special non-working holiday. Suspek sa pagpatay sa magtutudlo dito sa siyudad sa Naga na sikop na. Mga personnel og piniriso sa Lapu-Lapu City Jail gipaubos sa surprise drug test. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinion. Ako si Danica Cabalies. Kini ang SAYRI 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, usa ka inilang election lawyer niduso og petisyon ngadto sa Korte Suprema aron kwestiyonon sa abogado ang pag-uswag sa barangay og sangguniang kabataan elections. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nagtuo si Attorney Romulo Makalintal nga dili angayang iuswag ang pagpahigayon sa barangay election karong Disyembre 5. Matud ni ini nga base sa Section 5 sa Omnibus Election Code, ang Commission on Elections konkomilik lang ang adunay gahom sa pagpauktaba sa eleksyon og dili ang Senado o bakaha ang Kongreso. Ang mahitabo nga kun iuswag ang eleksyon, magpadayon gihapon ang termino sa mga barangay officials nga unta mahuman na karong tuiga. Tungod ni ini, dili mahimo nga indirectly i-appoint ang maong mga opisyal sa mga magbabalaod. Bisan og adunay gahom ang Kongreso pinaagi sa balaod sa pagtakda sa termino sa mga barangay officials, apan dili na kini makapalugway pa ni ini. Gitataw ni Makalintal nga maoy iyang gikwestiyon ang pagpauswag sa barangay election og way labot ang sangguniang kabataan. Apan alang kang Senate Committee on Electoral Reform Chairperson Aimee Marcos nga base sa iyang hibawan sa balaod, gihatagan sa konstitusyon ang Kongreso o gahom paghatag sa termino sa barangay official, apil na ang pagpahigayon sa eleksyon. Samtang si Senator Cheese Escudero miingon nga posibleng mapawalay bili ang petisyon ni Attorney Romulo Makalintal tungod kay pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos ang balaod mahitungod sa postponement sa eleksyon. Gawas pa, aduna na usay nakaunang ruling ang Korte Suprema nga mipabor sa constitutionality sa mga balaod nga nag-uswag sa eleksyon. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pahimuslan ni Senador Aimee Marcos ang paglugway sa eleksyon sa barangay ug sangguniang kabataan aron subayon ang ilang sistema. Kini aron makamugna ug gipalig-on nga reforma alang sa mga hingtungdang opisyal. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Atol sa pagbisita ni Senadora Aimee Marcos ning adlawng Martes sa Sugbo, gibutyag dini ang mga planong reforma alang sa barangay ug sangguniang kabataan officials. Mahitabo ang iyang plano samtang gibalhin ang pagpahigayon sa barangay ug SK elections karong Oktubre 2023 diin siya ang usa sa mga sponsor sa maong balaod. Usa na ninimo ang pagpalugway sa termino sa mga opisyal sa barangay hangtod na sa unom katuig. Nasayran nga mubo ra kaayo alang ni Marcos ang tulo katuig nga termino sa mga barangay officials sanglit ni guway pa hinoon kini tungod sa postponement sa ilang eleksyon. So inabangan na lang natin so that it works together with the presidential term 1 year after the presidential election right away yung sumunod na May magbarangay na. So that's what we would consider. Apil sa mga giyatagan o konsiderasyon mao ang posibleng pagpahigayon ng midterm elections alang sa Association of Barangay Captains kon ABC. Nakita usab ni Marcos nga ang mga nisalmot sa sangguniang kabataan elections matod pa mga kabanay di ay sa mga local officials. Maong nisugyot kini nga magbutang na lang og youth representative sa barangay og municipal level. So, pag second degree of consanguinity or affinity, almost everyone is related and then they become disqualified. As a result, the SK Council
council at the barangay and municipal levels are not complete. Very often, they're incomplete. So I'm recommending... Paningaw niya isip chairperson sa Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation nga matuman ang plano nilang reforma. Sanglit mo kini ang nakit ang solusyon inay nga magsige na lang og postpone sa manumanong piniliay sa barangay. So that they finally work and we don't have to keep rushing a postponement while COMELEC waste time and money trying to prepare for an election that will never happen. Ian Navarro, CCTN News. Department of Human Settlement and Urban Development ni Duaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kaganinang buntag ay insya ni Pahibaw kalabot silang bag-ong programa nga pambansang pabahay para sa Pilipino. Ang tinguha ang mao nga ahensya sa pagtukod og 6.5 milyones ka mga bahay alang sa mga informal settlers lukop nasod. Ang kasayuran ni hatod ni Patch Anthony Inso. Tinguha karon sa Department of Human Settlement and Urban Development kung DHSUD nga motukod og 6.5 million ka mga housing units alang sa mga informal settlers sa tibuok nasud. Kini magitugan ni Richard John San Miguel, OIC sa Homeowners Association and Community Development Division sa DHSUD 7. Matod niya kini ubos sa bagong programa ni Presidente Bongbong Marcos nga mao ang pambansang pabahay para sa Pilipino nga mulanat sud sa unom ka tuig. Gitawag na atong public housing na division that looks into the building of homes, providing of kaning programs, housing programs para sa atong mga beneficiaries of the different LGUs. In fact, naibag initiative under the new administration of our president, kaning atong gitawag na pambansang pabahay para sa Filipino, which aims to provide 6.5 million houses in the next 6 years. So that is the main thrust sa ato ang opisina karon. Subay nini sa Manny San Miguel nga padayon karon ang ilang nga pakigalayon ngadto sa mga local chief executives sa mga lokal nga kagamhanan alang sa implementasyon sa maong programa. Sila Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan sayang bahin ang mihangop pinon sa maong programa sa ahensya. Matod ni Chan nga makatabang kini alang sa mukabat sa 27 mil ka mga informal settlers nga na nagpuyo sa syudad. Gidugang ni Chan nga sa kasamtangan misugod na sila sa pag-identify sa mga mamahimong recipient sa mga housing units nga tukuron sa DHSUD 7. Money sa mga socialized housing, no? They can finance the national government, no? Build, especially sa mga informal sectors, the national government will help. So money siya yung counterpart sa national housing authority. So finance ni sila. Fudge Anthony Inso, CCTN News. Cebu City Mayor Michael Rama na mahayag nga igo lang kining mipanalipod sa mga kabus nga apektado sa kontrobersyal nga luna sa Sitio San Miguel diha sa Barangay Apas. Mahinumdumang usa siya sa mga mi-intervene atul sa adlaw sa ilang demolisyon. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Kabus na gali makinala ni Mike Rama, magpakamatay si Mike Rama para sa kabus. Kabos mo? Inimoy pagdepensa ni Cebu City Mayor Michael Rama at ubangan sa mga empleyado silang flag raising ceremony Lunes sa buntag. Kabayan kini sa inimong pag-intervener nini sa Lot 937 sa Sitio San Miguel Barangay Apas niya itong Webes sa buntag uban ang mga local officials. Human may bisita sa maong luna ato sa adlaw sa demolisyon, gibutyag sa mayor nga dili sayon ang nahimuniyang lakang. Ilabi na nga nakigdayalaw ko kini sa court sheriff o sa homeowners association o nasabutan nga i-cancelar lang una ang pag-demolish sa dili mo menos o sa kagatos ka mga panimay. Matod niya, igo inoon kining midapig sa mga residente. Ingon man sa mga kabus o mipasalig nga anda mo palayo ang city government ngadto kanila. Baan ako mangilabot sa barakada, nidiritso kong lakaw. Wa ako mag-uban sa mga tao diha sa atubangan nga naitarpulin. Nimutan ako nila asang agian kay muadto ko
sa kapilya. Human nga wala na hinayon ang gitakda unta nga demolisyon, gimanduan sa court sheriff ang mga nanimuyo sa mongluna nga kung mahimo pabakantihon sulod sa duha ka semana. Kini aron maguba matud pa ang mga panimay human nga gipaboran sa korte ang pagpanag-iya ni Anhing Mariano Godinez sa maongluna bisan pa man sa pagdepensa sa mga nanag-iya nga matud pa gipalit sa national government pinaagi sa Department of National Defense ang gipuy-an nilang luna kani adto. Maong paninguhaon ni Mayor Rama nga makapangita og laing pagi aron kung mahimo masalbar pa ang mga apektadong residente didto. There was even a time when there is a problem because na order sa pumbaw and I said no. Mabot gali ang sitwasyon, mag-abot na ta, patsa ko ninyo, I will be in the barricada. Di sila maminaw sa istorya, I will be with the poor and ready to die. Ian Navarro, CCTN News. Samtang sa laing balita, nag-una gihapon ang probinsya sa Sugbo isip labing adunahang probinsya sa tibuok nasod. Base sa 2021 Annual Financial Report sa Commission on Audit, mukabat sa 215.27 bilyon pesos ang assets sa probinsya sa Sugbo. Anao sab sa 209.4 bilyon pesos ang iyang equity. Diin ang taas kini itandi kaniadto. Gisundan hinuon kini sa ubang mga probinsya sama sa Rizal, Batangas, Davao de Oro ug Bukidnon. Anao sab sa financial report ang dakbayan sa Sugbo isip ika-unom nga labing adunahang syudad dinhi sa nasod. Diin moabot sa 33.3 bilyon pesos ang asset niini. Uga na sa ikapito nga puesto ang dakbayan sa Mandawi, din moabot usab sa 33 bilyon pesos ang asset. Musunod, Oktubre 31, gideklarar nga special non-working holiday. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, gipahibaw sa Malacañang nga pirmado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang proklamasyon nga nagdeklarar sa special non-working holiday karong Oktubre 31. Kini usa ka adlaw sa dili pa ang adlaw sa mga Santos ug adlaw sa mga Kalag matud sa Office in Charge sa Undersecretary nga si Attorney Chiloy Villicaria Garafil nga katuyuan sa proklamasyon nga mahatagan og mas daghang oras nga makauban ang pamilya. Gawas pa ma-promote usab ang local tourism sanglit dunay daghang panahon nga ang matag pamilya sa mga dapit musuroy dinhi sa ubang mga nasod. Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan mupagawas og executive order nga maglatid sa guidelines sa pagduaw sa mga samang atol sa kalag-kalag. Kini ugaling dili mupagawas og pulisiya ang IATF kalabot ni ini. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Gikatakda mapagawas sa executive order si Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan nga maglatid sa guidelines kalabot sa pagduaw sa mga samang atol sa kalag-kalag kini magitugan sa mayor o galing dili mapagawas og pulisiya ang Interagency Task Force kon IATF kalabot nini. Matod ni Chan nga sa kasamtangan iha pang ipaabot nga dunay pagawas nga guidelines sa IATF sa dili pa siya mapagawas sa iyang bag-o nga executive order. At this time, there is no, we're waiting for the IATF, no? We don't have to pass the guidelines with regards to sa Kalag. For the past years, no one's like ipagawas on adult. But pagkakaroon, wala pa. So, pagod pa kita. So, magkatoon na, wala yun. For me, siguro, it can be open for everybody. Hinoon mas pabor ang mayor nga buksan na lang alang sa tanan ang mga samang mapatuman hinoon siya og cut-off sa pagbisita nga Cotobra sa alas 12 sa tungang gabi. Padayon usab nga i-delete ni Chan ang pag-inom-inom sud sa mga samang pagdala og mga speakers ingon man ang pagpasud og mga hait nga hinagiban. Awhag usab niya nga tas mga muduaw nga dili lang magdugay sud sa mga samang din human nga managkot og mulitok og mga pag-ampo mas maayo nga muli na sila gilayon. Fatch
Anthony Inso, CC Tianus. Gipasigarbo ang turismo sa Sugbo atol sa kalihukan sa Department of Tourism dito sa Kauluhan samtang napalantawan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mas mulambo pa unya ang ekonomiya sa nasod pinagi sa turismo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitambungan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Tourism Industry Convergence Reception niyatong Lunes sa gabi sa Pasay City. Gipasiugdan sa Department of Tourism ang maong kaliukan diin gitambungan kini sa mga VIPs ug nasigpatan ang mga local officials sa Cebu sama kini nilang Gobernador Gwendolyn Garcia ug Cebu City Mayor Mike Rama isip guests of honor. Siyang speech nakita sa presidente nga ang turismo may usa sa mga high potential drivers nga may nagdala sa maayong ekonomiya sa nasod. Usa hinuon ang turismo sa mga gitutukan niyang sektor nga may magdala sa pagpabangon sa ekonomiyang nahagsa kaniadto tungod sa COVID-19 pandemic. Seeing that the various stakeholders of the tourism sector and representatives from other related industries and businesses are here, it is well recognized how this event provides a perfect opportunity to talk to one another, to network, and to expand our plans for the future. Nagkahigayon sa pagtaho si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nga moabot sa 1.767 million ka mga international arrivals sa nasod ang natala as of October 16. Karong nakabot na ang gilaumang gidaganon sa mga mibisita sa nasod, andam kini makig-alayon sa ubang ahensya aron mas mapalambo pa ang ilang sektor. Underscoring the LGU's crucial role in tourism growth, among my first directives as tourism chief was for all of our regional offices and our attached agencies of the Department of Tourism to reach out to all our local government units within their regions. Samtang ipasigarbo sa Di Frasco, ang turismo sa Cebu ngadto na sa nasod. Gani nakahigayon sa pag-perform sa mong event ang pipila ka mga contingents gikan sa managlaing kalungsuran sa probinsya sa Cebu. Sa DOT nga ubos sa pagduma ni Garcia Frasco, madala nga to na sa tibok nasod ang mga tourism programs nga nasugda na sa Cebu sama lang kini sa Suri-Suri Cebu o uban pang mga inisyatiba sa kagamhanan sa probinsya sa Cebu. Gian Navarro, CCTN News. National Meat Inspection Service sa Central Visayas muingusog sa ilang inspeksyon sa karne o manok ngadto sa pampublikong merkado, mga meat shop o mga supermarket. Hilabi na nga nagkaduol na ang Pasko. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Hingusgan sa National Meat Inspection Service sa Central Visayas kon NMIS-7 ang ilang inspeksyon sa karne ug manok ngadto sa mga pampublikong merkado, mga meat shop ug mga supermarket ug uban pa. Matod ni NMIS-7 Technical Director Dr. Roberto Umali nga ang mga local government units uban sa mga opisyal sa NMIS-7 nagpahigayon og regular nga inspeksyon apan tungod kay nagsingabot na ang Pasko diin gilauman nga mosaka ang demand sa karne, ila pang paligunon ang ilang monitoring aron masiguro nga luwas ang mga karne ug mga produkto sa manok nga gibaligya gikan sa mga sakit ug dili double dead. Giawhag ni Umali ang mga konsumidor nga mangita kanunay sa mga dokumento sama sa meat inspection certificate o guban pa. Ito yung ini-ignore ng mga tao na hindi dapat sabi natin kalimutan sa pagbibili ng mga karne. As part of the siguro role mo as a consumer. Yeah. So marami. And likewise, ang lagi kong sinasabi, usually the meat safety or the safe meat starts from the farm. Diba? Hanggang sa makarating sa ating hapagkainan. Hinuon matod ni Umali nga wala pa'y kaso sa African swine fever o avian flu ang Central Visayas apan nakatala na og mga kaso ang silingan ng mga lugar o rehiyon. Siguro ano lang, iwasan lang natin, no? Tangkilikin lang natin siguro yung mga produkto na dumaan sa mga pagsusuri, no? O inspection ng ating mga local government units. Assuring na yan ay hindi nanggaling kung saan-saan lang.
So, yung border control ng local government, yan, napakahigpit po dito sa ating Central Visayas. Lalo na po yung aming partner, yung kapamilya, yung Bureau of Animal Industry, yung ating mga quarantine officers, no? Ang NMIS nagsaulog sa ikabayng Tinoybi nga tinuig nga Meat Consciousness Week gikan sa Oktubre 17 ngadto sa 21 og sa ika-50 nga founding anniversary niini. Ang NMIS 7 ni pahigayon usab og mga aktibidad sama sa motorcade og nihatag og gamit sa mga kabatan-unan sa syudad sa Lapu-Lapu. Mapasalamaton usab sila sa mga local government units, veterinary office og stakeholders. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Muabot sa 100,000 ang na-record sa mga sugang mga survivors sa Bagyong Nining. Kini base sa labing uhang report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, gikan sa muabot sa 103,000,000 kuna 103,000 sa 162 ka mga apektadong populasyon sa Ilocos Region, Cagayan Valley o Cordillera Administrative Region. Sa maong report, wahinoy natala nga missing o namatay tungod sa maong bagyo. Adlaw Domingo, nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga nagresulta sa mga pagbaha o pagdahili sa yuta sa Rehiyon 2. Samtang ang danyo sa infrastruktura moabot usab sa 81,555,000 pesos sa Region 1, Region 2, ingon man sa Cordillera Administrative Region. Upat ka mga tunghaan sa syudad sa Mandawi ang nihangyo nga mupadayon sa pagpatuman sa blended learning tungod sa kakuwang og classroom. Ang Department of Education ni anunsyo kagahapon nga tanang pampublikong tunghaan ang kinahanglan ng mupatuman og full face-to-face classes sugod Nobyembre 2. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Sugod karong Nobyembre 2, kinahanglan ng mupatuman og full face-to-face classes o lima kaadlaw nga in-person classes ang tanang pampublikong tunghaan sa tibuok nasod subay na sa announcement sa Department of Education kagahapon. Sa syudad sa Mandawi, sigo ni Attorney Marinel Oro, spokesperson sa DepEd Mandawi, nga andam na ang kadaghanan sa mga tunghaan. Monday to Friday na gyud mo klase ang mga bata during that time, and we are also coordinating with the different agencies nga affected for the full face-to-face, like the PNP. We will be sending letter informing them, or although kaibaw na sila, but reminding them lang starting November 2 we will be having full face-to-face. Traffic, city traffic, and all the rest of mga agencies nga affected sa atong full implementation. But dili na kayo siya dakong adjustment kay nagsugod naman gitag face-to-face since August 22. Hinuon gitugan ni Oro nga upat ka mga tunghaan sa syudad ang nihangyo nga mupadayon sa pagpatuman sa blended learning o sagol sa limited face-to-face o modular learning tungod sa kakuwang og classroom. Sila mao ang Paknaan, Pagsabungan, Kanduman o Tipolo National High School. Sigo ni Oro nga gawas sa damage sa Bagyong Odette, pipila sa tunghaan nga nagkuwang sa mga lawak sa ringan tungod sa ubang isyu, sama na lang sa Tipolo National High School din wala pa naayo ang nasunog nila nga building. Ang Tipolo National High School ang usa sa mga pinakagamay nga tunghaan sa Mandawi apan adunay dako nga student population. Lisod sa kay ang amo ang classroom, we only have 9. Yeah, we have 994 ka mga estudyante. Of the 994 ka students, you have 18 ka sections. So mao na sa sad ang rason nga nihangyo mi or ni request mi sa to ang division office for an extension of the blended learning modality. Matud ni Oro nga pipila ka building sa mga tunghaan nga na damage sa Bagyong Odette ang wala pa gihapon na human pag repair apan kaya ra nila nga mapatuman og full face to face classes pinaagi sa pagpatuman og tagduha ka shift sa buntag ug udto. Matud ni ini nga na forward na nila ang letter sa upat ka mga tunghaan ngadto sa ilang regional office. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Musunod, suspek sa pagpatay sa pagtutudlo dito sa syudad sa Naga, nasikop na. Mga personnel o piniriso sa Lapu-Lapu City Jail, gipaubo sa surprise drug test. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47.
Balik sa ato mga balita, suspek sa mipatay sa magtutudlo sa barangay Nuburan, siyudad sa Naga, nadakpan na sa kapulisan dito sa Pantalan, sa dakbayan sa San Carlos Negros Occidental. Gamit sa biktima, sama sa motor, cellphone o kwarta, nga mukantidad o 10,000 pesos na bawi gikan sa suspek. Ang kasayuran, ihatud ni Arnold Bustamante. Wala ra dang tiga 24 oras sa dakpan radayon ang suspitsado sa pagdunggang patay sa usa ka magtutudlo sa Inuburan, siyudad sa Naga, dito sa Pantalan sa dakbayan sa San Carlos Negros Occidental. Human gilusa na manhunt operation sa kapulisan sa probinsya Sugbo. Alas 8:20 gabi hingpit nga naposasan si Elmar Alvarez Simida, 24 anyos nga lumad nga taga Ilaya, Calatrava, Negros Occidental, apan kasamtangan nga nagpuyo sa Purok 2, Barangay Balirong sa siyudad sa Naga. Mato ni Police Colonel Romelo Chavez, ang hepe sa Cebu Police Provincial Office, nga human sa wayhurong nga follow-up ug manhunt operation. Ilan na nagpan ang suspitsado nga padung naunta nga musimat paingon sa isla sa Negros. The PPO would like to inform you that we had resolved the brutal killing of a public school teacher, June Leo Panyares, 32 years old, Filipino, male, single, and a resident of Sitio, Caponuan, Barangay Tinahan, City of Naga, Cebu. At 8:20 p.m. yesterday, October 17, 2022, we have arrested the suspect, Elmar Alvarez Gimida, at Philippine Port Authority, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang hepe sa Naga City Police Station, Police Lieutenant Colonel Junel Cadlawon Mitugan, ngailang nailhan ang suspitsado pinagi sa kuha sa CCTV footage sa usa ka convenience store. Diin makita nga nagkauban ang biktima nga si June Leo Panyares ug ang suspitsado nga si Himida. Sa pagbiya sa mong convenience store, makita usab nga mi backride ang suspitsado sa motor sa biktima. Niyanang Sabado sa gabi, nagituan nga paingon kini sa tunghaan sa barangay Inuburan sa maong sudan. Human mapatay ang matutudlo pinagi sa pagdunggam sa makadagang higayon sa lawas gamit ang gunting. Misimat dayon kini dala ang mga butang sa biktima sama sa cellular phone, kwarta ug ang motorsiklo nini nga na-recover usab sa kapulisan. During that time, we conducted a thorough investigation helping some establishments, sir, to ask their footage of CCTV, of which we have one good positive footage that linked to our suspect. Next. As shown, sir, during the incident, after he killed the victim, he also bring along the motorcycle of the victim, which nakuha namin to, sir, sa Negros na rin. Monitor na yun sa kapulisan ng suspitsado pinagi sa social media sa biktima sa anglit kindalaman ang cellphone ini nga naka-on pa ang Facebook account. Human masuta nga sakay kini og barko paingon sa Negros Occidental. Nakigalayon na yun ang kapulisan sa probinsya Sugbo sa dakbayan sa San Carlos. Aron nga sa Pantalan pa lang, ma-hold na kini. Location ng suspect kasi, yung cellphone, yung laptop ng biktim nung binuksan natin, nabuksan ng ating PNP personnel, nakalag yung yung kanyang FB account ng suspect ka. Nakita natin lahat ng mga activities niya doon at then yung kanyang location. So immediately nag-coordinate tayo doon sa local police doon sa Negros Occidental at pinalog nga ng ating personnel from the Naga Police Station led by our CEO. Tungod sa daling kasulbaran sa krimen, hatagan og commendation sa hipi sa CPPO ang tanang pulis sa dakbayan sa Naga nga maoy nakadakop sa suspitsado. Ilausab nga i-recommendar nga to sa Police Regional Office 7 aron mahatagan kinig pasidungog. Of course, after the final cases, we will yung ating mga involved personnel dyan, we will issue commendation letter and then we will ask the regional office to issue appropriate medalya. Sa interview ni Attorney Rufil Fernandez Banyok sa iyang programa sa DYHP RMN Cebu, giangko ni Himida nga iyang napatay ang matutudlo tungod kay suway siya nga gamiton ang iyang pagkalalaki. Giunahan maton pa siya sa pagdunggam apan na nailog niya ang gunting nga mao iyang gigamit sa pagpatay niini. Ano imong pagipatay si Juan Leo? Napugos ako, sir. Ha? Napugipugos ako rin, sir. Napugos. Unsa man pagkapugos, ha? Nang haga siya na kung kuhan. Pagamit siya na ako, sir. Oo, unsa. Pagamit siya na ako. Nga, ano imong mangipatay? Mayor mong kanyang sabot? Inom-inom, rami, sir. Nag-inom mo? Oo. Atong Sabado sa gabi, iliin mo. Kaso robbery with homicide ang giandam nga kaso sa kapulisan batok ang Himida ug gikonsidera na kini nga sulbad na human madagpan ang mamumuno. Arnold Bustamante, CCTV News.
Wala na gi-autopsy ang lawas sa namatay nga 19 anyos nga lalaki nga nursing student sud sa usa sa mga pribadong unibersidad sa siyudad sa Mandawi. Sigon ni Police Major John Libres, hepe sa Upao Police Station, nga sa ilang investigasyon ni base na lang sila sa report sa scene of the crime operatives kun Soko tungod kay wala na nag-request um autopsy ang pamilya. Mato ni Libres nga base sa gi-review nila nga mga available CCTV footage sa 7th floor ngadto sa 9th floor, walay maingon nga adunay nahitabong foul play. Matud niini nga ilang gitan-aw ang footage usa ka oras gikan og padung sa 10th floor apan way lain na tao. Matud ni Libres nga padayon paghihapon ang ilang investigasyon sa kaso. Gipaubos sa surprise drug test ang moabot sa kagatos ka mga personnel ug mga pineriso sa Lapu-Lapu City Jail karong adlawa. Mato ni Jail Superintendent Jesse Kalumpag ang warden sa maong prisuhan nga ang maong kalihukan kabahin sa ilang internal cleansing campaign. Ang maong drug test gipasiugdan usab sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kon close-up. Ang pangu sa close-up nga si Gary Lau nitug-an hinoon nga ila pang gipaabot ang resulta sa maong drug test. Gina nga nalutsan og warrant of arrest sa kasong carnapping nga nabutang sa number one most wanted person provincial level na dakpan sa Regional Highway Patrol Unit 7 samtang ang anak ni ining lalaki nga maoy number two most wanted padayong gipangita. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Napusasan sa mga sakop sa Regional Highway Patrol Unit 7 ang usa ka 52 anyos nga gina nga nabutang sa number one most wanted person human ni manutsan og warrant of arrest sa kasong carnapping. Ang akusado gila nga si Emma Anglit taga Dalan Ipil-Ipil Barangay Capitol Site sa Dakmayan Sugbo. Gidakop kini pinasikad sa duha ka warrant of arrest nga ginabutan ni Judge Judelin Hugo Tapia Min Chavez sa RTC Branch 59 sa Dakmayan sa Toledo sa kasong carnapping nga dunay gitugot nga piyansa nga 300 mil ka pesos samtang sa kasong theft nga ginabutan ni Judge Wilson Tabalin Ibones sa MCTC Tuburan pinitsahan itong Hulyo 13, 2022 nga doon ay piyansa nga 10 mil kapesos. Mato ni Police Major Silvestre Sinia Jr. ang miserve sa duha ka mga warrant of arrest nga gikiha ang akusado sa anak sa iyang live-in partner sa dihang gikuha nila kauban ang ihang anak lalaki. Ang mga butang niini sama sa mga appliances lagip na ang motorsiklo sa reklamante. Lagip sa gikiha ang anak lalaki sa akusado nga nabutang usab sa most wanted list sa RHPU 7 nga padayong nagtago-tago dito sa Negros Oriental. Duha ka warrant niya ang ni gawas tape sa Article 308 ug sa anti-carnapping sa Republic Act 1083. Pero sa inyong monitoring, ano na ginila ko? Dili, murag tungod lang guro sa kwan, tungod lang guro sa Lisod guro. Inya nahadlok pud sila amo na siyang nagtago-tago, nahadlok pud guro sila nga ma madakpan kay murag di pa siya yung professional ba. Ipahibaw hinoon sa RHPU 7 nga ubos kayo ang insidente sa carnapping sa Central Visayas karong tuiga itandi sa lang lugar sa Pilipinas sa data tan mato ni Police Colonel Neil Francia nga sukad nitong Enero 2022 hangtod na sa Oktubre 2022 walo lang ka kaso sa pagpangawas sa sakyanan ang natala nila. So far sa as per record during sa conference with RD for the past 3 quarters o 9 kabulan, walo lang ang recorded na ano. Kung imong sumahon, the whole eight incidents na kanap incident na recorded will be murag less than 1 per month. Very minimal. Apan dili ang ngayon nga makumpiyansa ang katawahan labi na karon nga miuso sa laing lugar ang sangla tangay nga mudos og aga pagbaligya sa mga kinawat ka mga sakinan. Awhag niya nga to sa publiko nga kung mupalit og mga second hand nga mga sakinan, labing maayo nga ipasusi una daan ang record nini sa ilang buhatan sanglit andam sila nga mutabang nga libre kanila. Before magpalit sila ng second hand sakinan, before mupalit og impormasyon, dapat magkonsulta sila diri sa High Patrol. Free. Kaya ba yung pag-verify, ano, kay anytime of the day, night, or weekdays, weekend, basta dalami din sa among opisina. Arnold Bustamante, CCT News. Lamdam,
5 ni Tatay Dodong Limchua. Sa Salmo 21:15 nagihon, kung sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mo kini ang saad sa Ginoo kanato. Ug ang Ginoo matinud-anon siya mga saad, pagkanindot hunahunaw. Ang labaw gamhanan nga Ginoo, kung atong sangpiton siya, o tubag kayo. Tungod kay siya may gugmaon. Ug siya nagpakabana bisan sa gagmay natong panginahanglan. Ingon niya na kama hinungdanon kita sa Ginoo. Gani sa dili pa nato malitok ang ato gipangayo. Sayo ng Ginoo bahin ini ug nagkanda na siya sa iyang tubag alang ngini atong pagkampo. Ang magbubuhat sa kalibutan nagpakabana kanimo. Busa ayaw pagpanuko sa pagdul kaniya, pinagi sa pagampo. Sagpitan Ginoo kay dili kagyod niya pasagdan. Ang iyang mga kamot andam sa pagtabang kanato. Maiksoon, mo kining atong lamdag karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mo katong naglangkob sa ato mga balita sa SAYRI 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.